Mga higala, maayong adlaw kaninyong tanan. Ug karon, padayon na nato ang sumpay sa kaagi ni Melissa dinhi sa kini ang akong problema. Hay, usa na ka buwan ang nilabay. Kumusta na ka si Floro? Uban sa iyang kaminyoon ni Katrina. Nagmalipayon baka sila? Pero maayo na lang. Nakalimtan ko na si Floro. Ay, nakalimtan ko na ang kasakit nga iyang gihatag nako. Ang kasakit sa akong dugahan nga iyang gihatag nako. Ay, manglabaw na ko. Kay dagan ra bang bulingon dito da. Uy, may nanuktok man. Kinsa man karon, akong ablihan. Hi, Melissa. Uy, Dante, ikaw di ay. Nasuroy lagi. O lagi kay nibisita lang ko nimo dinhi. Mo ba? Sige dali, dayon Dante. Salamat. Salamat, Melissa. Lingkod. Unsa na imong da? Para nimo. Akong gasa para nimo. Gasa? Ang manhide ko kung ako'y da. Lain na sad oy. Niya dawata. Unsa man ni? Abli lang. Sige, aplihan ako. Uy, hala, chocolate? Hala, imported lagi ni. Oo, imported na o para gina nimo. Sure ka, Dante? Sure lagi ko. Imported na o para gina nimo. Hoy, nganong imam kong gipalitan og kibaw ko nga mahal ning maong chocolate. Tinuod. Mahal na. Sama sa akong pagmahal nimo, Melissa. Dante, Mo ka ni tinuod. Melissa. imong ikulitan ng akong kamot. Abi nimo. Melissa. Dugar akong nahigugma nimo. I love you very much. Dante, Mao ka nila yung tinuod, Melissa. Kimahal ko na ikaw. Sugad sa mga bata pa ta. Ug hinaot unta nga may paglaom ko sa imong kasing-kasing. Nga dawaton ko nimo. Nga imong hinigugma. kuan, pwede ako lang unang-unaon kay mahadlok naman gud ko. Nitagam ko sa dihang nagauyap mi ni Floro. Nahibaw ko. Ug kamao ko nga maghuwat, Melissa. Hinaot unta nga nga imo kong sugton. Dante, sige lang, ayaw ka bala ka. May buwan mo raw niya ang akong tubag sa umabot ng mga adlaw. Sige, Melissa. Ug maghuwat ko. Nakugang ko sa gisulti ni Dante nako. Sa iyang gitugaan nga mahal di ko niya. Sugad pa sa mga bata pa mi. Wag ko makatuo nga gigugma sabdi ko niya. Og
Nangayok og tambag sa akong inahin. Kung sugton ba na ako si Dante o dili. Uy, mao ba? Nangulita ko din taon ni mo si Dante. Ay, bisan ako. Dugay naman ko nakabantay nga nakagusto na ni mong bataa. Mao ba ma? Mao ka na. Apan walang gid ko magsaba nimo. Huwag karon di ay. Nanguyab di siya nimo. Pwede ra. Butar kay ko nga sugto na nimong bataa kay buotan na. Kuan makining nahadlok manggwit ko. Nganong mahadlok man ka? Ayaw ka balaka. Lahi ra kay nas imo uyab nga si Floro. Si Floro way baruganan. Ug si Dante nahibaw ko. Buotan ng bataa. Busakon ako kay ikaw. Sugto na nimo si Dante. Ma. Ganahon na kumayo ang sulti sa akong inahan. O tinuod man yun nga buotan si Dante. Kay sukad sa mga bata pa mi. Sukad naman gid kaayo mi. Ug swito na kay ko sa iyahang batasan. Ug nagahuna-huna ko nga ako siyang sugton. Ug usa ka adlaw ni ana nga dito si Dante sa amua. Gisugot ko na gid siya. Salamat Melissa. Salamat nga gisugot gid ko nimo. Ug wa ko nimo pantusag dugay. Salamat kaayo. Uy sa payan Dante. Ug hinaot unta nga dili ko nimo pasakitan. Ayaw ka bala ka Melissa. Dili ta ka pasakitan. Dili eh. Salamat Dante. Tagan kay salamat. Unya, malipayot kaayo mi sa among relasyon ni Dante. Buotan kay siya nga rin ako. Hangtod nga miabot ang panahon nga ni-propose siya na ako kasal. Nakugangyog ko. Unya, unsa? Ikaw makiminyo na nako. Oh Melissa. May sakto na akong tinigom para sa atong kasal. Uwa pa ko magdamgo. Uwa pa ko magdamgo Dante. Wa ka magdamgo Melissa. Tinuod. Sige. Magpakasal ko nimo. Mao ba? Yes, salamat. Salamat kayo, Melissa. Dagan gigay salamat. Malipayon kaayo mi si Dante natong tungura. Wa ko magdahom ani propose na ko siya og kasal. Unya, usa ka adlaw ni ana. Minanuktok man. Kinsa man kahit na ako mablihan. Melissa, kumusta ka na? Ikaw, ano ni aka dinhi ha? Unsa imong ganhi dinhi? Ikaw ang akong ganhi Melissa. Gimingaw na kay ko nimo. Ay pagtuon ako. Imo kong gituklod. Kaya wa na kay katungod amo paduol ako. Kaslunon ako. Ug ikaw, minyo ka na. Pusa. Lakaw na Floro. Apan Melissa, nakigbuwag na ko sa akong asawa. Nagingwag ko kang Katrina. Tungod kay may lain dahil siyang uyab.
Unsa? Mao ka na. Nasakpan ako sila. Ug niya pa, mabdo si Katrina. Ug nahibaw kung dili ako ang amahan. Nahibaw kung gigamit lang ko niya. Aron doon ay amahan ng iyang anak. Ug karon ako na siyang gibuhagan. Manang niya ako karon dinhi. Bilisa magbalik ta. Atong padayon ng ang atong kasal. No, dili na mahitabo. Tungod kay kaslunon ako, Floro. Unsa? Kaslunon ka na? Oh, kaslunon ako sa lalaki nga tinuod nga nagmahal na ako. Dili kumutuan na, Melissa. Bakak lang imong gisulti. Bakak na. Dili bakak ang akong gisulti nimo, Floro. Kaslunon ako sa akong best friend kani adto. Nga, mahimo na akong panganuhon karon nga mao si Dante. Busa makalakaw ka na. Floro. Oh, Melissa. Nagaybuhat ti ay si Floro kang Katrina. Tungod kay gigamit lang day niya kini. Aron doon ay amahan ng iyang anak. Nagsige siya samok na ako. Apan, wala na ako sultihi si Dante. Nga, magsikig aduan si Floro sa amua. Magsamok. Kay basinog, mag-away na noon sila. Dako ng samok. Munang wala lang ako siya sultihi. Ang akong problema mao kini. Kung saan man ako sa paglikay kang Floro, nga magsikiman jud siya adto sa amua. Bisag na ako ang akong inahan, magsige lang gyapon siya adto sa amua. Kung saan man ako makalikay ko kang Floro, ug kini ang akong problema. Mga higala, mao kato ang suwat tampo ni Melissa dinhi sa kini ang akong problema. Ug gidapit ko kamo sa pagpadas sa inyong mga problema, sa inyong mga suliran dinhi sa atong tulumanon nga kini ang akong problema para matagaan kini og sulbad. Okay, Melissa, mao kini ang akong tambag kanimo. Kung magsige pa og samok ang lalaki nga mao si Floro, kung magsige pa siya samok nimo, imong hangyoon si Dante nga magpalayo sa inyong lugar para wa nay gubot, wa nay samok. Kinahanglan nga likayan na nimo siya. Tungod kay kaslunon ka na. Kay basin lang kung madaka siyang mga sulti. Dako ng problema. Mao na nga kinahanglan nga magpalayo kamo si Dante sa inyong lugar. Ug ato kamo sa lain nga lugar magpakasal aron kamo magmalipayon. Ug dinhi natapos na gyud ang atong tulumanon. Ang kini ang akong problema. Kini si Ate Lady R. Maayong adlaw.